itatak mo na! Yes, magkakasama, maayong adlaw na usab ka natong tanan. Dirita karon magkakasama sa Barangay Batin na ang playa ning atong syudad sa Davao. Ni ay panimalay magkakasama gadahunog ang radyo. Ato magkakasamang sayron kung unsang istasyon na ang ginapaminaw. Ug bikan kay akong lili magkakasama sa iyang radyo karaan na kayo. Ilisan na to og brand new radio set nga atong ipanghatag karon sa mga mabta na to nga suking tipaminaw. Atong ayohon. Ayo! Sir, Masay ako bakit may adlaw. Ay, may adlaw, sir. May adlaw. Kisa pangalan, madam? Floripil, Apelido? Jacobo, Akubo. Ay, nagtingog nga radyo da sud. Usang istasyon na ginapaminaw sa pamilya nga Akubo daw, be? Dex Dice. Ah, grabe yun eh, ha? Bukas na pa. Fix this yun, Oh, sa una pa Sa dito, una sir. pa Sa dito. gamay pa dito. Tug karon. Ang tug karon, sir. Dex Dice. Di yun mo lubad. Karaan na ganin ng radyo na ko. Salamat gani ko kay gibakuhan ko ninyo radyo. Ah, katagna lagi ka, mama. Tugo na lang kayo mo natagnaan. Ang among tuyo diri karon, ang kanang imong radyong diagkaran, ilisa na to o bag-o nga radio set magkakasama. Bidaw ni Aram, Madam, dawatan na ni Ara gyud. Gidawat eh. Ayaw sa pagpasalamat kay basi dili mo tingog, ha? Magbilin big radyo nga di tingog. Ato magkakasama ang patingogon, di na be? Ah, drama jud. Woo! Pero gina, magkakasama ibutang nato. Salamat kayo. Ma'am, unsay masulti nimo karon nga mailisan na nato ng imong radyo karanya. Nindot na kayo imong papaminaw sa mga drama programa sa DXT. Salamat kayo sa DXTC sa bago nga radyo. Dili na jud nga karat-karat ug nailisan jud bago ang daan nga radyo. Okay, salamat kayo. Kanto magkakasama ang ato ang avid listener diri sa May Matina Playa nakadawat og atong brand new radio set. Dubikan sa ilang pagkanunay nga pagpaminaw sa atong sigihanan. Ako ni Radyo Mandudong Ring Nobosbog, Tatak Arimen. 621 sa radyo mo.